Ang suliran sa panimalay, dili pa nagbulag mao ang sulban. Sa matag na pulo ka nga nagminyo nga mga Amerikano, ang 5 ni ana nagbulag. Ang 2 nagmalipayon, ang 3 nag-aginod. Akong balikon, kining kami niyo, di ninyo apila ni gara-gara, malaya ni. Pagkadugay ninyo nga wamoy gimik-gimik sa kami niyon, ang inyong relasyon, moral na gumog mag-agaw magtagsa sa balay. Kung dunay ubang kaso nga nagbulag ang maong kami niyon, ang gobyerno nagatugot ni ana, apan ang Diyos dili magatugot ni ana. Imog yun ang isultiga, abi ni mo mamatay yun ko o wala ka. Ano naman? Tungod kay ako, nahigugman ni mo. Kung adunay mga kaminyoon nga nagkabulag, ang unang biktima sa panagkabulag, dili ang asawa. Ang unang biktima sa panagkabulag, dili ang bana. Ang unang biktima sa panagkabulag, ang anak na inosente sa maong problema. Karon nga gabi atong hisgutan, what God has joined together, 6 steps to prevent divorce. So atog yung pugnan ang maong panagkabulag, aron ang ugma sa gabi nga topiko nga hinigugma ako buros, muburos gyud kay wa man magbulag. Okay? So what God has joined together, 6 steps to prevent divorce. Bisan taliwala sa daghan nga mga pagsulay ug mga hagit nga atong giatubang karon, ang Dios nagapaabot nga ang atong kaminyon mulungtad sa walay katapusan. Walay kaminyon nga walay suliran. Walay kaminyon nga walay panagkabangi. Walay kaminyon nga dili dasmagan sa mga pagsulay sa kinabuhi. Apan taliwala nining tanan, ang Diyos nagapaabot nga ang atong kaminyon mulungtad sa walay katapusan. Gani ang balang kasulatan na gingon, busa kamo dili na duha, kung dili usa na lang kaunod, kay kung unsay gihiusa sa Dios, walay tao nga magabulag niini. So ibutang ni sa atong hunahuna nga ang suliran sa panimalay, dili pa nagbulag mao ang sulbad. Hay sa diha nga nagkayusa ang duha, babae ug lalaki, ayaw mong kalimot. Ang giusa sa kaminyon, kanara yung babae ug lalaki. Mao gyud ay gitugot sa Biblia. Kay kung unsay gihiusa sa Dios, walay tao nga magabulag niini. Ang konsepto sa kaminyon sa balang kasulatan, mao nga ang kaminyon magalungtad, kamatayon lang mo'y mutapos ni anang maong kaminyon. Kung imong tanawon ang Episok 5 versikulo 32 nga sinulat ni Apostol Pablo, kining kaminyon usa ka dakong misteryo. Misteryo tungod kay sa pagduol sa altar sa kaminyon duha, sa paghawa sa altar sa kaminyon nahimong usa. Mao ni ang misteryo sa kaminyon nga angay natong mabatnan nga nahiusa ang maong lalaki o ang babae. Ang panagbulag karon nahimo ng usa ka balatian sa atong sosyedad. Walay gitahod nga kaminyoon, masapian man o makabos, mangginalamon man o walay alamag, madungganon man o walay kadungganan, ang kaminyoon nagakawatak-watak mga kahigalaan sa atong sosyedad. Gani sa Amerika nagingon nga 50% sa kaminyoon sa mga Amerikano musangko sa panagbulag.
Sa ato pa, sa matag na pulo ka nga nagminyo nga mga Amerikano, ang 5 ni ana nagbulag. Ang 2 nagmalipayon, ang 3 nag-aginod. Mauni ang plastada sa kahimtang sa kaminyoon sa maong nasod. Tungod kay sila nagbulag man, pagminyo pag-usab, kay nagunahuna ang kaminyoon pag-usab, mauna ang musulbad. Ang istatistika nagingon, sa 65% ni atong nagminyo pag-usab, gikan sa pagbulag, mao lang gihapon, bungkag lang gihapon. Sa pagminyo pag-usab ni dako-dako na hinoon ang porsentos pa nagbulag, sa 65% na hinoon. So mga kaigalaan, mao ni ang angay natong pamalandungon. Sa Pilipinas walay diborsyo, apan doon ay nagbulag. Mao ni ang makasusubo. Munang watay istatistika ni ana, mga kaigalaan. Tungod kay ang kaminyoon, gibuhat man dinhi sa yuta, apan gipadasig sa langit. Nganong gipadasig sa langit? Tungod kay ang Diyos mo'y nagmugna sa kaminyon. Dili tao ang nagmugna sa kaminyon, Diyos ang nagmugna sa kaminyon. So marriage is performed on earth, but it is endorsed in heaven. Therefore, ladies and gentlemen, if annulment will happen, annulment must be performed on earth, but it should be endorsed in heaven. Buot ipasabot nga kung adunay annulment sa maong kasal, nga gibungkag ang maong kaminyon, nga wanay bili dinhi sa yuta, ako magayon kaninyo, gikinahanglan nga ang langit mo uyon ni anang maong annulment. Ang prinsipyo ingon ini, dili ang tanang gitugot sa yuta, gitugot sa langit. O dili ang tanang gitugot sa langit, gitugot sa yuta. O ako magayon kaninyo sa diha nga magkasumpaki, ang prinsipyo sa kagamhanan o prinsipyo sa Dios, the principle of God must prevail. Annulment, wa na'y bili among kaminyon, gideklarar sa gobyerno. Grabing gasto ug magpaanol sa Pilipinas. Magkamigo-amigo ni mong abogado, di gyud mo minus og 50,000 ang mong gasto sa pagpabungkag lang sa maong kasaminto. Bosay gala ayaw gyud mo pagpakasal kung medyo alang-alang. Kay asa man ta mangahoy anang 50,000, mudagan pa maganig 150,000. So ingon ni ana, mga kagalaan, na akong balikon, kung dunay panagbulag, kung dunay annulment sa kasal, gikinahanglan nga ang prinsipyo sa Dios atong tanawon kung nagkatakdo ba sa gitugot sa kagamhanan. Aniya, mga kagalaan. Ang balang kasulatan nagingon, truly these times of ignorance God overlooked, but now commands all men everywhere to repent. Kung wa patamasayod sa prinsipyo sa Diyos, na ng Diyos, iya lamang kinigihatagan, God winks His eyes. Apan sa diha nga kita, nasayod nas kamaturan, gikinahanglan nga kita maghinulsol. So kung naay panagtipon sa lalakig babay, nga atong nakita ang prinsipyo sa balang kasulatan, supak nini, nagkinahanglan nga kita maghinulsol. Aniya ang tataw kayo, nga pwede man nagkabulag, pwede maanular ang kasaminto with a very, very extreme exemption in the Bible. Unsa may gingon ni Isos nga pwede ra ang kaminyoon mabungkag. Aniya? Sa Mateo 19:9 nagingon, and I say to you, whoever divorces his wife, paminawa, I say to you, whoever divorces his wife, except for sexual immorality,
and marries another commits adultery, and whoever marries her who is divorced commits adultery. Ato sang pamalandungog yun nagmayo. Aron atong masabtan. Nagingon ang balang kasulatan, og si Jesus mingon ngadto kanila, bisag kinsa nga makigbulag sa iyang asawa, gawas kung ang sala sa usa ug usa mao ang paglimbong sa kaminyoon, nahugawan ang kaputlis kaminyoon. Kung dili kini mao ang kaso, apan siya makigbulag dahil magminyo sa lain, siya nakapanapaw. Og bisag kinsa nga makigminyo ni adtong iyang gibulagan, siya usab nakapanapaw. Okay, atong i-simplify. Kung dunay ubang kaso nga nagbulag ang maong kaminyoon, ang gobyerno nagatugot ni ana, apan ang Dios dili magatugot ni ana. Mao nga ang simbahan gikinahanglan nga tan-awon kung kining panagbulag ug pagminyo pag-usab uyon ba sa kabubuton sa Dios. Kung ang kaso kadala siging lalis-lalis, siging away-away, dayon na nagbulag, ang balaang kasulatan na yun, dili pwede nga magminyo kag-usab. Apan kung ang kaso mao nga adunay nakalimbong sa kaminyoon, tugutan ang panagbulag, apan siya nga nakasala sa kaminyoon, walay katungod pagminyo pag-usab. Apan ang wa makasala sa kaminyoon, may katungod sa pakigbulag o pagminyo pag-usab. Hinautunta nga, inyo nang nakuha nga punto. Prinsipyo na sa Biblia, dili na prinsipyo ni Pastor Serrano. Very clear, mga kaigsunan. Okay? Unsaon man ato nga ang atong kaminyoon mulungtad sa kahangturan. Unsaon nato? Mauni ang tumong nato ni atong seminar, kaya malang kasulatan ng gingon, bisag unsa nga gihusa sa Dios das kaminyoon, walay tao nga bagabulag dini. Atong tanaon ang unom ka mga sikreto nga mga pamagi. Kung unsaon nga ang imong kaminyoon o ang akong kaminyoon magalungtad nga malungtaron nining kalibutana. Lakang numero 1, make a commitment, not an experiment. Nakuha ninyo? Make a commitment, not an experiment. Sa diya nga magminyo ta, kinanglan imong gitugyan ang imong kaugalingon, komitado ka. Meaning to say, nagsaad ka nga imog yung gisad nga imog yun ang tumanon. Sa diha nga nanumpa ka mo sa panahon sa gikasal nga magaingon, imo bang dawaton kining maong babay nga imong pinakaslan nga asawa, siya lamang ug walay lain, bisan sa kadagaya ug sa kanihit, sa mayong panglawas ug sa balatian, sa kagulanan ug sa kalipay, siya lamang ug walay lain, pag-inumog aydo. Kana nagapos na ka sa kompromiso sa kaminyon. Wa nay daganay, wa nay atrasay. Sulong ra gyud ang atong mahimon dinhi. Ato bangon nato ang bugkos kaminyon. Therefore, step number 1 is make a commitment. You are committed to your wife. You are committed to your husband that only death will make you part ways. Marriage experiment says, I'll try it out and I hope it works. Tanawa? Ang kaminyon kuno nga eksperimento mo ingon, sulay-sulayan nato ni. Hinautunta nga kini mulungtad. No? Munang gitawag nila nga testing nato ni kung magkauyon bagyod ta. Apan ang committed nga kaminyon, marriage commitment says, I'm making a commitment for life and I'll do whatever it takes to make it work. Ako mitugyan na sa akong kaugalingon sa akong kinabuhi ug himuon nako
kutob sarang mahimo nga kini magmapinadayonon ang atong kaminyoon. Mao ni ang punto alang kanato. Kay gusto na ko ipasantop kaninyo nga kung adunay mga kaminyoon nga nagkabulag, ang unang biktima sa panagkabulag dili ang asawa. Ang unang biktima sa panagkabulag dili ang bana. Ang unang biktima sa panagkabulag ang anak nga inosente sa maong problema. Ang balang kasulatan nagingon, kung kita mo minyo nagmalagad ngadto sa atong Dios, nagingon si Salmista David, my heart is fixed, O God. My heart is fixed. Wala, diha na yun. Wala lang. Pag minyo nimo ng babayhana, siya na mo'y pinakagwapa sa tanang babae ugwa na gyulain. Siya na gyud mo'y pinakabuutan nga babae sa tibok nga kalibutan. Siya na gyud ugwa na gyulain. My heart is fixed, O God. My heart is fixed. Lakang nga ikaduha, cultivate love relationship. Imo yun ang itakad ang relasyon sa kaminyoon. Tanawa ra guding magtiayon. Sumul baya po nung kanuna ra mong gamukmok sa balay. Busa nagsabot sila maghupo-hupo ta dito sa baybay. Pasalipod-salipod ta sa maong bugang na murabag na atay himo nga kinawat-kawat. No? Akong balikon kining kaminyoon di ninyo apila ni gara-gara malaya ni. Pagkadugay ninyo nga wa mo'y gimik-gimik sa kaminyoon, ang inyong relasyon mura na gumog mag-agaw magtagsa sa balay. So cultivate a love relationship. I-break ninyo ang monotony sa balay. Kanang trabaho, asawa, katrabaho, bana, katrabaho, pulos gikapoy, pagabot sa balay. Hi, good night, I love you. Wala. Kanang I love you nga walay binuhatan, mura nagchiki, nga walay deposito sa bangko. Istorya na lang na. Therefore, second step, aron mulahutay ang atong pagkinabuhi ingon nga minyo, cultivate a love relationship. Tanawa ang sagingon sa asawa ni Hari Solomon. Pagmata o hangin sa norte, umari ikaw ngari sa south, huy pa ang imong tanaman. Tanawa, ang asawa mo'y tanaman. Garden ang asawa. Kaysa diha ngay mong huypon kining maong tanaman, mga limyon sa kahumot ang pahumot, ug unya ikaw hinigugma, nga ikaw mo'y tag-iya nining tanaman, kana ang mga lamian nga mga prutas. Kita mo na. Tanaman, garden, mga kigalan. Kung wa mo kasabot unsa ng ububon nga kanon, nahala, kamo na'y bahala, og di nyo na masabtan. Basta nagingon ang asawa, o hardinero umari ikaw, huy pa ang maong pahumot aron mga limyon, kana ang mga lamian nga mga pagkaon. Garden ang asawa, mga kaigsunan. Kay garden man di ay kini. A garden takes a constant care, thought, time, and effort. So does a marriage. Ang tanaman, mga kaigalaan, kinahanglan imo nang i-cultivate. O kayon ang yuta. Tanaw ng udlot kung wa ba'y mga ulod nga nagakaon sa maong tanom. Guntingon ang mga patay ug mga laya nga mga dahon. Kung ang tanaman nagkinahanglan og cultivation, marriage also needs cultivation. By care, our thought and time and effort must be given that attention for marital relationship. Step number 3, express my love. Imong yung ipadayag ka rin mong gugma, you have to say it. Pila ka na to ang nangaminyo nga naka I love you ra, itong nangulitaw pa ta.
pagkaminyo na, luom-luom na lang, yuduha na yun tamay, I love you, kay hilas na, oy, kadungog ng mga apo. Ha? Na may mga minyo, mga kaigsunan nga naan, mga anak, di yung magpahalok, kay na mga anak, na mga apo. Maayla na sa mga batanon. May usa ka lecture, may tungod sa family life. It's real, it's a true story. Naitabo ni Dinhis Mindanao. Pagkahuman sa sesyon na ng adlaw, may assignment ang lecturer nga ilang gihatag. Kamu nga sakop sa Adventist Church na kailan mong lecturer, si Mrs. De Angel. Ingon ni Mrs. De Angel, okay? Kamu nga magtiayon karon, muuli mo sa inyong balay, kay taga dinhi mo sa syudad. Pag uli ninyo sa balay, sultigyo ninyo ang inyong bana nga, Dad, Dong, o sa ninyong tawag, I love you. Pwedeng pangatawa sa mga babae kay kasayon anang trabaho, Naayos sa kababae nga wa mula ka, wa mo ulit, magsigig hilak dito sa daplin. Ingon ni Ma'am De Angel, Sister, unsa may problema is, ma'am, problema gyud. Problema. Mao ba? Unsa may problema? Ang imong assignment, ma'am, dako gyud ang problema. Sa ha? Igo lang ka mo yung I love you sa imong bana na problema, sa problema gyud na, ma'am. Kay sukad masukad na minyo na lang gyud miwa gyud ko makaingog I love you sa akong bana. Problema ni. Di ko makasulti ana. Sister, buhatan na kay naa man ka seminar. Okay. Pagkagabi wa ta kay balog usa ni tabo. Pagkabuntag, mihatag na silang eksperyensya. Unsay reaction sa inyong mga bana sa diha nga inyong gihalukan ug unya niingon mo I love you, ha? Kini mga garagaraon labi ng mga sanguine mao mi na maguna-una. Hala, report tayo. Pakatawa. Katong babae nga naghilak anang kagahapon. Mo'y ulahe. Pagtindog niya sa microphone, grabe niyang hilak. Bakog yung hilak. Dahil ni katawa siya. Isabi ninyo, mga kaigala, mga kaigsunan, ma'am, problema yun akong pag-abot. Muduol na makusbana kay musulti. Ingon ang akong bana nga, gaon sa man. Wala man, lakaw na po siya sa kusina. Yan ba na, basa-basag newspaper. Muling ko na magtapad kay musulti. Di yun siya magkasulti. Sa bagong gabi, nagdulog na sila. Musulti siya, I love you. Di gihapon siya kasulti. Pagkakaadlawon, ingon ang babae, bahala, nagmagkaunsari. Musulti ko kog I love you. Aron doon ako ika-report. Pagkakaadlawon, ang mata na sila, istorya. Ingon ang asawa nga, ga, na ako isulti ni mo. Kagabi, irabigyan na. Siya lagi mo itong dul-dul ka. Sa may imong isulti. Galukan niyag unang yang bana. Kanang pinakata yun nga halok mga kaigsunan. Kanang pinakatay nga halok. Tingala ang bana. Dayon ingon ang mga asawa ka, I love you. Pag ingon niya I love you, nga nasabi niyo mga kaigsunan, pag ingon ako I love you, humilak bitaw na akong bana, hilabihang hilak nga bakok yun. Iya ko nung ginangga, wabada ka malipay nga nag-ingon ko I love you, siya nalipay man ko. Pero anong naghilak man ka? Ikaw niya maumanggon kay, tulo na atong anak ko, pag ko kadungog nga nag-I love you ka, mula na ako gihilakan, nanong karong pamana? Mga asawa, mga bana, express your love. Imo yun ang isultiga, abi ni mo, mamatay yun ko, o wala ka. Nga naman, tungod kay ako, nahigugman ni mo. Mauna. So karong gabi, kinahalan hunghungi yun ninyong bana, pero sa di pa niyo hunghungi, halukig pinalatay mga kaigsunan. Okay? Express my love. Unsaon na ito pagpadayag ang atong gugma. Yes. Tanaw raon sa gisulti ni Hari Solomon, nga to siyang asawa. Oh, how beautiful you are, my darling. Yeah, si Hari Solomon may naging na. How beautiful you are, my darling. Oh, how beautiful. Your eyes behind your veil are doves. Your hair is like a flock of goats descending from Mount Gilead. All beautiful you are, my darling. There is no flaw in you. Song of Solomon 4:1 and 7. O pagkatahom nimo akong hinigugma, hilabihan nimo katahom ang imong mga mata, nga gitabunan nimo sa bilo, muranig mga salampati, ug ang imong mga buhok daw sama kini sa mga kanding nga nagadagadagan sa bukid sa Gilead.
Wow, sa'yo nang ka nga balak. Ang tanan nimo nga katawom anaa kanimo akong hinigugma wala gyoy ikasaway diha kanimo. Pila kaninyo mga bana nga nakadaig na sa inyong asawa. Makaingon mo nga abi nimo darling, hilabihang gwapaha gyud nimo. No? Pero naapoy asawa imong pusal sa samok-samok galungag ta. No? You have to say it. Busa, sa diha nga magpadayag na ta, tanawa, unsay gisulti sa asawa ni Hari Solomon. Ingon niya, my beloved is white and ruddy, chief among 10,000. His mouth is most sweet. Yes, he is altogether lovely. This is my beloved. This is my friend, O daughters of Jerusalem. Ingon niya, o akong hinigugma, puti ug pula-pula ikaw. Ikaw mo'y pangulo sa napulo ka mga libo. Ang imong baba na nga limyon, ikaw hilabihan ka hiligugmaon. Akong hinigugma, ikaw mo'y akong higala. Ladies and gentlemen, I would like to ask you, are you really sure that you are a friend of your wife or your husband? Basig na nga minyo na ta, pero wa pag yun ta magkahigala, mga kaigsuunan. Husband, your wife must be your best friend. Wife, your husband must be your best friend. Yes, mga kaigalaan, sa dugang sa mga pulong, kay kining pulong-pulong ramang yuda, gikinahanglan nga atong ipadayag ang atong gugma sa atong binuhatan. Halok, card, gasa, bulak, dili lamang sa birthday anibersaryo apan bisag unsang mga adlaw. Kinahanglan na gyud na. Imong tan-awon og usay imong hinumduman unsa ba gyud paborito sa akong asawa atong dalaga pa? Pagbiyahe nimo mga kaigsunan adto kag Cebu, abot nimo kinahanglan na gyud ka special nga gasa sa imong asawa. Naigasa para sa mga bata, pero espesyal lang imong asawa. Hala, pa ka na imong mga bata og utap, kay gikan magkasibo, kaon mong utap. Ang asawa na gyud espesyal. Daliga, na gyud ko espesyal nimo, di ba tong dalaga pa ka, paborito nimo binangkal? Ingon ang asawa nga, sa una pa man tuligong pakugngipon, wala ba ko'y bagang, sagdi lang. Tilap-tilapin na lang ning binangkal, mahilis ra gyud ni madugay. You see? You have to discover kung unsay paborito sa inyong asawa. Maayo ra magkuta atong nanguyab pata, kay pagpanguyab nato, astilan, memorize ang birthday, pag-abot nato diya, happy birthday, o naay chocolate, unyang babae mo, uy, maay kahinom po ka sa birthday no. Gimik-gimik yun. So, wala, uy, anak yun na, inom naman yun na, naay chocolate akong gipalit, dalaga pa magugulit ako. Pagkaminyo, birthday sa asawa, bisag isnuber, wa nagyugihatag mga kagalaan. That is what is happening. Nagakalay, nagakadugay, nagakawala ang mga pagpalangga o mga paghinumdum. Busa, ang gugma kinahanglan, pakapinang sa atong mga binuhatan, mga kagalaan, mga kaigsunan. May magtiayon, professional, nakatambong sa akong lecture ingon ini. Saan ba na naghilom-hilom? Iyag yung ikinabuyan. Pag-birthday siyang asawa ni ato sa bookstore, iyang gipalit ang pinakamahal nga birthday card. Kanang pinakamahal yun. Nito ugod sa lektura Pastor Serrano. Pasulatan niya nindot kayo. Pathrilling-thrilling ba na. Gibutang sa table sa asawa. Pagbakod sa asawa pagkabuntag. Uy, nagmilagro. Muna mga asawa, ayaw nagsuplahain tao ng among mga gimmick. Kinahanglan mo abay-abay po mo. Kaya mauwawan man po niya ng among gara-gara ngayon pong sumpuon. Ingon ang sa, ay, nagmilagro. Mahal ni Dad, no? Mahal. Siya, siyempre mahal. Gausik-usik lang kay palit pala na ito nagpiret, gipaningot, pataghigupog sa bao. Oh, my. Huh? Can you imagine that? Imbis nagpalit og mahal,
Ang gihuna-huna, ang sabaw na noon sa isda, nga mo ipalit ni adto mong card. We have to express our love. Dili lang istorya, apan adunay binuhatan. Step number 4, keep the lines of communication open. Ha? Gikinahanglan ang asawag bana is always in talking terms. Di ta magbungol-bungol in taon kung naatay mga problema sa kinabuhi. Na among higala ni Mrs. Serrano, a family friend. Kung makaato ko anang lugar, dito yung ko ano nga balay, naay kwarto yun nga giandam. Oy, pastor, naamde ka? Sige na, sulod. Okay. Pagpanihapon na namo, Deriko, tapad ang bana, nga asawa sa atbang, og mga bata nga duha. Kao na mi. Niya kayang sudan di ulman sa asawa. So gitunol niya ang sudan sa ako. Pastor, sudan o, kuha po ko. Alang-alang mapugdi niya tunulan ang bana. So ingon siya, Dad pag-ingon niya, Dad, ang gamay nga batay sa hala, si mama, nitingog na yun ni Papa. Nitingog na yun. So ako nga bisita na ulaw bitaw ko. Hapas-pas ko kaon, aron ingon wa kadungog. Taod-taod gikusi man ang batay siya. Si mama mangusir ba yun? Ako'y nadiskubrihan day na ako to, nga kadto nga panimalay, asawag bana. Mag-away gani kung medyo minus-minus ang away, us kasimana ang bungol. Kung medyo dako-dako, duha kasimana ang bungol. Kung dako, binulan, tulo ka bulan. Naatol nga nagbiyahe ang bana. Pagbiyahe nila, ni adtong panahon na sawa pa sila, mubiyahe ang bana. Nag-away sila, waiting ganay. Biyahe ang bana. Nakasakay og plane, nihag sa ang plane, namatay ang bana, hangtod karon wa na sila tingganay mga kaigalaan. Why should we do that? Open line ang atong communication. Kinahanglan open. Karon kanaan na tayo mga cellphone, di kinahanglan open yun ang kanunay. Mao nga kami ni Mrs. Serrano, muna among konsumisyon, kaya ko di ko malimot sa akong cellphone, naaryo na kanunay. Ang siya, pagtawag na ako, sige bagting. Nausa naman Pagkaoto, nana, inday, nawag man ko, sige matug bagting. Ako'y pang, nalimtan ako sa balay. Mau ba? Naana ba tayo mga cellphone? Kamo mga malimtanon, pagpalit mo kadina, ibutang sa inyong liog. Aron sa bisang unsang panahon nga mo text ang inyong bana, inyong asawa, na kanunay. Open ang communication. Pag-ingon nga open communication, meaning to say, you can be frank with your husband. You can be frank with your wife, but be tactful of being frank, ladies and gentlemen. Ato rang sa madahon katong atong lecturas communication, aniya ang nagreklamo. May padayag siyang problema, may padayag siyang gibati, may padayag sa iyang gusto, ug onya, iyang ingnon ang iyang kaugalingon. Abi ni mo, Dad, kanang imo manggibuhat, ako maoy luoy kayo. I statement. Nalimot mo na? I statement. Ako din hiluoy kayo gahulat-hulat ko. Gilamok na lang yun ko. I statement. Dayon ang bana nga naminaw, mga kahigalaan, as the listener, kinahanglan mga kaigsuunan nga kita mo'y naminaw, ang atong katungdanan, atong i-interpretar ang gisulti o ang lihok. Dayon, ibutang nato ang atong kaugalingon ngadto kaniya. Dayon, atong ipanamin kung unsay matabuday o ako magpadayon ni. Dayon, ang imong gamiton, lastly is the yo statement. Ay di ay, Mami, kaluoy di ay, nimo, nagsigi di ay kaghulat. Ikaw yun sige hulat na ko, you statement. Then, after that, manglingkod ang magtaayon, together, then there is a bargaining. That is the open communication, mga kagalaan. Okay. Step number 5. Put my spouse needs above my own. Gibalik-balik nato na pila kagabi. Naibutang nato ang panginahanglan sa atong kapikas kinabuhi, labaw kay sa atong panginahanglan. Put my spouse needs above my own. When we are strong, we ought to bear with scruples of the weak and to please ourselves. Dili ta magpagadagana sa atong kaugalingon. Apanunahon nato ang panginahanglan sa atong kapikas sa kinabuhi. Akong balikon nga ato na ning gisulti.
The root of every marital problem is self first. James 4:1 and 2. But the solution to its conflict is spouse first. Mao gyud na ang Yahweh sa panagkahusay. Ang gamot sa suliran sa kaminyon, kanang unahon nimo ang imong kaugalingon. Apan ang sulbad sa konfliktos kaminyon, kanang unahon nimo ang imong kapikas sa kinabuhi. Kay si Hesus, wala magpatagbaw siyang kaugalingon apan giuna ang kaayuhan alang kanato mga kaigalaan. Lakang numero 6, every day, pray together. Bisag unsay inyong simbahan nga gipasakupan, I would like to encourage you, regardless of your creed, regardless of your religious affiliation, I would like to encourage you, pray together as husband and wife. Pray together. Kay kung atong tanaw ng balang kasulatan na gayon din I say to you that if two of you agree on earth concerning anything that they ask, it will be done for them by the Father in heaven. Kung ang duha na nagkauyon, nang luhod og nagampo, maulaw ta magsigig away, sige po tagampo. Mo nang pagampo, aron di na ta mag-away-away, mga kahigalaan. No? So mauna ang usa ka lakang. Every morning and every evening, I should pray with my mate and for my mate. Gikinahanglan nga buntag o gabi ako magaampo alang kauban sa akong kapikas kinabuhi ug magampo ako alang sa akong kapikas sa kinabuhi. Kay balang kasulatan na gingon og si Hesus mitan-aw kanila og mingon, with men this is impossible, but with God all things are possible. Kung naay mga suliran sa kinabuhi nga nawala na sulbad, ayaw mong kalibot. Sa mata sa mga tao imposible, apan sa atubangan sa Dios ang tanang mga butang posible. Together forever. Gikinanglan nga manag-uban sa walay katapusan, kay unsa ang giusa sa Dios, walay magabulag niini. Sa tanaman sa idin mga kaigalaan, adunay lain nga panagkatipon panagiusa nga nahitabo. Kay sa unong kaadlaw, gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. Si Adan gihiusa sa kaminyon sa ikanom kaadlaw. Og unya mga kaigalaan, sa tanaman sa idin adunay lain nga panaghiusa. Ang panaghiusa mo nga si Kristo ug ang adlaw igpapahulay nagkahiusa sa tanaman sa idin. Ang plano sa Dios nga si Kristo ug ang iyang igpapahulay managhiusa sa walay katapusan. Gani sama sa bugkos sa tao sa kaminyon dito sa tanaman sa idin, mao manusab ang nagbugkos ni Kristo dito sa igpapahulay sa unang sinugdanan sa kalibutan mga kaigalaan. Diyan ang panahuna nga si Kristo ang igpapahulay giusa ang uban nagahuna-huna nga dito lang na sa bagong daang tugon. Apan nagunaw ng uban nga sa bagong tugon nagdiborsyo na si Kristo ug ang igpapahulay. Apan atong tanawon sa balaang kasulatan kung tinuod ba nga nagbulag na si Kristo ug adlaw igpapahulay. Sa panahon nga gilansang si Hesus, atong makita nga dito sa Kalbaryo sa cross, sa diha nga gilansang siya, nalansang bausab ang maong igpapahulay. Ang balaang kasulatan na gingon, tungod manggod niini nga teksto na gingon nga kinigipala ang mga sinulat nga batok kanato og unya gikuha kini sa dalan o gilansang kini sa cross. So nagunahon ang uban nga napulo kasugo nalansang na sa cross. Aparatong tanawon nagpadayon mo ang teksto, busa walay tao nga magahukom pinagis pagkaudog sa elimnon o pinagis sa mga fiesta og sa bagong bulan og igpapahulay kay kini mga landong sa butang umaabot apan ang lawas iya ni Kristo. So nagunahon ang uban nga ang adloy papahulay na walas kamatayon ni Hesus kay kana landong lamang sa lawas ni Hesus. Apan unsa man ang landong? What is Christ's shadow? Before the Savior came in human form, His shadow was the sanctuary and its services. Sa wala pa magpakatao si Kristo, ang iyang landong
Mao ang sanktuaryo o ang halad ini. Kay ang halad nga mananap nagasimbolo sa kamatayon ni Hesus. Mao ni ang landong sa kamatayon ni Hesus, mga kaigsunan. Ang seremonyal nga maong balaan nga mga adlaw, mga Passover, Pentecost o Day of Atonement nga gitawag kini Sabbaths o mga igpapahulay, kining tanan landong sa kamatayon ni Hesus. Gani nagingon ang balang kasulatan nga doon na pagyoy binulan sa ikapito kabulan, sa ikanapulo kaadlaw, gitawag kanag Day of Atonement. Ug unya balaan nga padagkatigom ang ginahimo ni ining maong adlaw. Gani nagiyon diha, og kini mao ang adlaw igpapahulay nga sulimni nga pagpahulay nga kamo magpasakit sa inyong kagalingon sa ikasyam nga adlaw ni anang maong bulana sa gabi ug matag gabi kamo magasilibrar sa maong igpapahulay. These are all ceremonial Sabbaths nga kini natapos sa diha nga namatay si Kristo. Sa pagkamatay ni Kristo, ang tanang sistema sa paghalad nga sinunog, ang tanang igpapahulay nga may kalabutan sa halad nga sinunog, kining tanan natapos diha sa kamatayon ni Hesus. Panambalang kasulatan ng kapadayon nga nagingon siya, it is finished. Natapos na. Unsa may natapos? All the ceremonial services, all the ceremonial Sabbath days, all the ceremonial festivities. Mao ni ang natapos, mga kagalan, sa kamatayon ng Hesus. Napikas ang kurtina sa maong templo kay nagpasabot nga natapos na ang serbisyo sa mga halad nga sinunog. Ang suga nga mao nagsimbolo ni Hesus sa kahayag sa kalibutan didto sa templo. Ang altar nga mo'y simbolo sa kalbaryo ni Hesus. Ang saserdote sa templo nga nagsimbolo nga si Hesus maong labawong saserdote. Ang karnero nga nagsimbolo nga mao si Kristo, ang kordero sa Dios. Ang Passover nga nagsimbolo nga kini mao si Kristo, ang halad sa pagpasiguli. Busa kini mo'y natapos. Apan, mga kaigsunan, sa kalbaryo sa cross wala managbulag. Kay ang manluluwas o ang igpapahulay, nagpadayon ang ilang daw kaminyoon nga relasyon. Kay kung unsay giusa sa Dios, walay tao nga magabulag niini. Apan kumusta man ang pagkabanhaw ni Hesus? Nabalhin na ba ang igpapahulay? Nausab na ba sa diya nga siya nabanhaw? Ani ay pipila ka mga teksto nga atong pagaisgutan, mga kaigsunan, nga naghunahuna ang ubang mga tao nga kini nakapausab sa igpapahulay. First of the week, atong tanawon, mga kaigalaan, unsa ang gisulti ni ining adlawa ug unsay nahitabo ni ining tanan. Tanaw nato, mga kaigalaan, mga kaigsunan. Usa ka teksto na gingon, ug unya ni atong mga adlaw sa gabi, ingon nga unang adlaw sa semana, mao nang Domingo, sa diha nga nagisirhan ang pultahan. Ang mga tinunan didto nagkatigom. Nganong nagkatigom ang mga tinunan? Sa kahadlok sa mga Hudiyo. Apan miabot si Kristo, mitindog magingon, ang kalinaw manaag kaninyo. Sa Domingo sa gabi, mga kaigsunan, nagtigom ang mga tinunan ni Hesus. Dili kay worship day. Nagtigom sila kay nahadlok sila, basig sila mo isunod pagpatay sa mga Hudiyo, mga kaigsunan. Why were the disciples assembled? Sa kahadlok sa mga Hudiyo, mga kaigsunan. On the first day of the week, let each one of you lay something aside, storing up as he may prosper, that there be no collections when I come. Ngano nga sa unang adlaw, giawhag sila, nga sila magtipon sa ilang mga halad, mga kaigsunan. Kining ilang mga amot ni adtong adunay dakong gutom sa Jerusalem. Ngano nga kini, was this a meeting, a worship? No, it is a collection of contribution para sa gigutman sa Israel. Ikatulong nga teksto. Now, the first of the week, when the disciples came together to break bread, Paul, ready to depart the next day, spoke to them and continued his message until midnight. Busa nagingon sila, nga kining pagtipik-tipik tinapay, mao na ni ang maong selebrasyon sa gitawag nato Lord's Supper. This is not. Ang pagtipik-tipik sa tinapay, nangaon sila, mga kaigsunan. Why?
Tungod kay the early church, the breaking of bread, any day, anywhere is very common. Nangaon sila sa tinapay, kay sa Israel, tinapay ang ilang pagkaon. This was Saturday night, a farewell meeting, or Sunday, Paul continued his journey, mga kaigsunan. Apan nga naman, nga ang Sabado daw nawala, Domingo man, mo'y nagpadayon sa kadaghanan. Ang pagkabalaan sa Domingo, dili makaplagan sa Biblia. Apan dunay tao nga pagano, nga nakabig pagkakristohanon, si Emperador Constantino nga dako sa imperyo sa Roma, nagpakadaog og balaod, nga mopahulay ang tao sa adlong Domingo sa Marso 7, tuig 321 AD. Siya ang emperador nga nag-usab sa Sabado ngadto sa Domingo. Sa diha nga nawala ang gahom sa Roma, mikusog og nahimong gamhanan ang simbahan sa Vatican. Apan inay nga ang sayop tuliron ang simbahan sa Vatican, gitawag ang sayop nga insakto, iya hinong gilegalize ang Domingo nga adlawng igsisimba. Gisalo sa simbahan, mga kagalaan. Tinuod ba yun ni? Basahon nato ang nasulat, nga gisulat ni ining maong pangulo sa simbahan. Ingon ang maong libro, pangutana. Ado na ba kay laing pamaagi sa pagproyba nga kini nga simbahan may gahom sa paghatag sa mga festa o mga kasuguan? Tubag sa maong libro, mga kagalaan, mga kaigsunan. Kung wala pa siya gahom nga sama ni ana, dili niya mabuhat ang iyang gibuhat nga ang mga moderno nga mga reliyoso miuyon kaniya. Kay iya mang gipulihan sa pagsimba ang Domingo, ang unang adlaw sa simana. Inay nga kini adlaw nga igsisimba sa Sabado nga mong ikapito. Nga ang pag-ilis nini, a change for which there is no scriptural authority. The book was written by Reverend Stephen Keenan, ang libro nga gitawag A Doctrinal Catechism. So it was accepted. There was a church who changed the day. And the changing of the day, the cardinal said, a change for which there is no scriptural authority. Higala, sa diha nga si Kristo na banhaw na. Pagkabanhaw na niya, mga kaigsunan, wala man nagbulag ang adlaw igpapawlay si Kristo. Ang manluluwas ug ang adlaw igpapawlay daw samara nga minyo lang gihapon. Because what God has joined together, let no man put asunder. Ikatulo nga punto. Kita naluwas pinagis grasya. Wala ta maluwas pinagis pagtumans kasuguan. Kay pinagis grasya, kita naluwas pinagis pagto dili sa atong kaugalingon, kay ang kaluwasan gasa gikan sa Dios. Wala kita magbantay sa kasuguan aron mamaluwas, kundi mga kaigalaan atong makita. Tungod kay nagingon sa Apostol Pablo, gipakawalay biliban nato ang kasuguan tungod sa pagtuo, dili hinunua atong gipabarog ang kasuguan. Kung kita nagrasyahan, magbinutan ta. Kung kita gipasaylo, gikinahanglan nga kita magpadayon sa paghigugma sa atong Ginoo. When I'm saved by grace, there is no divorce. Instead, there is a marriage recommitment. Kay kita nangaluwas pinagi sa grasya, walay panagbulag sa kaminyon. Hinunua, adunay pagsubli sa atong pagsinaray. Higala mga kaigsunan, nagingon ang balang kasulatan sa Hebreanon 8:10, akong ibutang ang akong kasuguan diha sa inyong una-una, ug isulat nako diha sa inyong kasing-kasing. Wala mawala ang kasuguan, gisulat sa atong kasing-kasing. Wala mawala ang igpapahulay, gisulat sa atong kasing-kasing. Gani kung atong pamalandungon tungod kay kita naluwas pinagis grasya, mo nang wa na'y pangawat, wala na'y pagpamakak, wala na'y pagsupak sa kasuguan, wala na'y hubog-hubog, wala na'y pagpanapaw, wala na'y pagsimbag Diyos-Diyos, wala na'y bahakak o gudyaka, wala na'y mga paggamit sa ngalan sa Diyos paspala, wala na'y paglapas sa adlaw ng ipapawlay, kay kita nagrasyahan, kay kita
nagingon ang Ginoo, gisulat ko ang kasuguan diha sa inyong kasing-kasing, busa kita magmatinumanon ni ining tanan. Atong tumanon ang kasuguan ni Ginisos tungod kay kita naluwas sa grasya ni Ginisos. Kay gani, kung kita naluwas pinagi sa grasya ni Ginisos, kita magabantay sa adlaw ng igpapahulay ni Ginisos. Sa diha ngang Dios, magalalang pag-usab ning kalibutan, iyang usbon kining kalibutan nga atong gipuyan. Walay pagbinulagay. Og ang manluluwas og ang iyang adlong igpapahulay magapadayon sa walay katapusan. Unsay gisulat ni Manalag na Isayas, nagingon siya da, kay mahitabo ang bagong langit ug ang bagong yuta, kini magpabilin sa akong atubangan, nagingon si Yuba. Maingon man ang inyong kaliwatan magapabilin sa akong atubangan. Ug mahitabo nga gikan sa usa ka bulan ngadto sa laing bulan, o gikan sa usa ka igpapahulay ngadto sa laing igpapahulay, ang tanang mga katawhan magaduol kanako ug magasimba sa akong atubangan. Sa bagong langit ug sa bagong yuta, walay panagbulag ang adlong igpapahulay. Kay mao gihapon, gikan sa adlong igpapahulay ngadto sa laing igpapahulay, sa bagong langit ug sa bagong yuta magapabilin ang adlong igpapahulay. Yes, mga kaigsunan, that will be God's happy family eternally. Sa bagong yuta, waray pagkatapos ang atong panagkauban. Ladies and gentlemen, here comes the bride. Aniya na ang asawa kong banang aghiusa. Nga ang mando sa atong ginuwalay pagbinulagay. Manghinawat ako, nga bisagun sa kabugat ang atong suliran, ato nang resolbahon, lingkuran o gunya sulbaron, because in marriage there is no divorce. Busa mga kagalaan, magalungtad ang kaminyon. Ang kaminyon must be together forever, forever, forever. Husband and wife, marriage needs recommitment. Kinahanglan atong usbon ang atong pagsinaray. Aron nga kita magpadayon sa pagkinabuhi. Ingon nga asawa nga malungtaron ug bana nga malungtaron. Ug unya mga kaigsunan, together forever kauban ni Ginoos. Ang igpapahulay ug ang manluluwas ato nang igkatagbo, kay didto unya aduna kitay Sabbath commitment. Og kung kini mo ang atong ginabati, mahimo kitang membro sa panimalay sa Dios, mga kaigsunan.